Sa sinugdanan ng Diyos, sa pagbuhat sa kalibutan, ng kalibutan hawang ugo walay hitsura. Unya miingon siya nga motungha ang kahayag, mitungha ang kahayag, nahimot siya sa iyang nakita sa unom kaadlaw. Tanang butang iyang nabuhat, ug sa ikapitong adlaw gibalaan niya para kita mo daye kaniya. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan, nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod nini gihatag niya iyang bugtong anak. Ugang motuo, dili niya pagalaglagon, kondili makabaton ug kinabuhing dayon. Unya naghimo ang Ginoong Diyos ug tanaman dito sa Eden. Unya gibutang niya ang tao sa pagatiman dito sa tanaman. Ang kasagaran sa tao na hibalo, nga saman-sanas nakasala ang tao. Ugangayan ba nga saman-sanas, nga ang Diyos mipakana ug ni Kristo sumala sa kasulatan. Tanang butang hiluan, pinaagi sa dugo, kitang tanan niyang gipasaylo. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan, nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod nini gihatag niya iyang bugtong anak. Kay si Jesus sa duol nang mobalik, iyang pagakuhaon tanan niyang pinili. Iyang pag-ausabon ang lawas ug langit nun, andamang kaugalingon, kay dito kita pagakuhaon. Ang mensahe nga inyong nadunggan, sukat pa sa sinugdanan, nga wala pang tanan. Gihigugma sa Diyos ang kalibutan, ug tungod nini gihatag niya iyang bugtong anak. Kay si Jesus sa duol nang mobalik, iyang pagakuhaon tanan pananalig. Iyang pag-ausabon ang lawas ug langit nun, andamang kaugalingon, kay dito kita pagakuhaon. Ugang motuo, dili niya pagalaglagon, kon nilawi makabaton ug kinabuhi dayon.